Pag-repair sa Talomo Bridge 2 gisugda na City Transportation and Traffic Management Office giyawag ang mga motorista nga mogamit sa alternatibong rota. Anang report. Gisugda nagbakbak sa Department of Public Works and Highways ang Talomo Bridge 2. Ang ngayon ako nung trabahoon kini aron dili mo samot ang kadaot sa tulay. Paningkamutan ko nung mahuman ang proyekto sulod sa 3 ka bulan una sa pag-abli sa klase. We are 100% prepared for the eventualities, no? Labi na sa sitwasyon sa trapiko sa syudad. Diri sa portion nga ni sa Davao City. Tungod sa pagpasira sa Talomo Bridge 2, mihuot ang dagan sa trapiko padulong sa downtown ug pa-south going to Turil. Amo ni siya ang kaning normal nga scheme karon. 1 lane to going north, 2 lanes ang going south. Pero pag morning siya, mo build up man gud ang atong going north. So among gihimo, 2 lanes atong going north, 1 lane na pud ang atong going south. Mo na siya ang gihimong scheme pag mag-build up yun ang traffic. Pag hapon na pod, mo build up pod ang atong going south, 2 lanes atong going south, 1 lane atong going north. Ginaawag karon sa CTTMO ang mga motorista labi na northbound ug padulong sa poblasyon nga gamiton ang alternative route sa Taal Detour Bridge. Gikan din ni sa kanto padulong dito sa Billy Bridge. Ay pag naog nimo sa Billy Bridge, Taal Street na siya. Pwede nimo diretsohon ang gawas Royal Valley. Na corner Cordillera, ang lapos po na niya ang kanang relief bridge to Aplaya. Muna short ka padung downtown na pod. Kung gikan sa Talomo, muliko sa Tuo, padulong sa Ortiz Road sa Ulas. Pag-abot sa unahan, makita ang detour sign padulong sa Taal Detour Bridge. Mulusot kini sa Mount Matutom Street sa Royal Valley, Bangkal. Dayon sa Taal Street, pagawas balik sa National Highway sa Bangkal. Giawag sa CTTMO o DPWH nga gamiton ang mong rota aron maminusan ang traffic congestion sa Talomo Bridge sa Ulas. Kauban si Bebot Kahis sa kamera. Ako si Tec Ocampo para sa One Mindanao.